Tanini. Timbaya lang ko kaninyo og may buntag, Idol og Inday. Yes, I would like to greet you, Adol Inday. Have a pleasant morning. Unta na mo sa mayong mga kamot, samtang gabasa ning akong suwat. I hope in your good hands and Metro Seattle. Itago na lang ko sa pangalang Rosalie. Just give it my name. Rosalie. Taga Doña Salud, sa Davao City. I came from the Dunya Salud, Davao City. Davao City. Nakita na ko ninyo nanuwa diri sa una. I saw you before when you play basketball. Before. Dua-duaan raman mo ato nila eh. You know, Dolanday, you quit playing game. Pero nalipay ko nga nakita mo sa personal. But you know, honestly, I am happy. I'm happy to see you and personal. Of course, two of you, you're not handsome. I'm so sad. Kaasukan. You also, Idol. Ang tinuod, Yes, that's true. magsugod kining istorya sa akong ginabuhi. You two of you, you're very, very ugly. Sa dihang nasakpan ako akong kaning boyfriend nga si Gerson. When I caught in the act together with Soko, my boyfriend is playing like a fire. Jerson. The name of my boyfriend, Jerson. Nagkaigog maiming duha. Me and Jerson will love each other. Wala ko damha nga iya tumabuhat nga rin ako. I can expect Jerson to do that kind of crime. Ang kriminal. Og din na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the story of the stagnant of my life. Grabe juga ka, Jerson ba? Wakay atay matikot! Pagkakagag na! Sangkan mo eh. Iglalis sa bugta. Sana kamay mo ito na ngaon? Grabe kabalubag ka? Kabalubag di... Ano rin? Gua. Di mo sa kita na kung may ni mo. Mua. Giingnan di ka nga. Ig-agaw na mo to. Wala. Ikagaw! Ha? Waka kayo. Ayaw ko ginang ikagaw, Jason! Ha? Kaya kung ikagaw lang yun kay mong bangko. Once it apart mo. Bisa ka rin mong ngipon mo namin once it apart, pero bukit kayo mo atong bayanan. Alok-alok pa kasi ang kamot na kumalan kayo. Napay tudlong ang murag. Murag batong, ha?
Rosalie ha. Ayaw ko gingana Rosalie. Ikaw pasangin ni Rosalie. Giingnan natin ka nga. Agaw lang na ako tumahan. Bakakal na ka! 4th degree na You natin lied to. to me! You think I'm a liar? I'm a liar? I'm a liar? 4th degree kasi na ako to. 4 degree! Ako na lang 4 degree, singer lang. Ayaw ko, ayaw na ha? Kagaway juga sa kuha ron. Ha? Dali, dali. Lalapon, wala kinagsaligatan ni mo ba? Matalawa na, nalirap na akong mata. Tara! Mabuang ko aning ay, ako pula ka. Ay, ulang ko rin sa simus ko talaga. Ulang na yun mo sa tingkat. Mamaluya naman ay kuan. Mutay. Ayaw pa. Gaw na. Sakpan mo nga na iyab siya, gaw na. Dili mo na ito iyab niya gaw. Kung mo na ito niya igagaw mo na ito niya gaw. Itan ka pinako siya nga. Nagkan, permit dito sila manuroy diya sa seawall, magkabayay. Yan ang mga sol ko diya, mga kog ipanipan. Strength, maganda sila. Ayaw kung buhat-buhat ang istorya gaw kay kamalan ako akong uyab na ko. Ano ibigay na niyang uyab? Akong uyab sa kuha. Di rin nga magbinuang na ako, gaw. Di para ni mo gaw, kasi kayo magbinuang gaw. Nangyari ka na ito ni Mona. Ha? Di mo lang ako kuya si pangutan na mabot man sa tuaning istoryani. Gaw! Balik dili gaw ba, gaw? Sinali mo, iya-iya-iya ko rin yung problema ni mo diya. Anan ka ba? Gilog kayo ba? Sigaw ba? Ayaw lagi. Gilog kayo. Anong lawas maluya rin ko ba? Baling kagason kayo. Ay, ko na baling kagason. Kung ganit tayo, pititadipit. Ayaw ba? Kitikot ka Ayaw ba? yan. Ayaw ba? Ayaw lagi mo. Ayaw ba? Alukan ko ni Mundunggan, Bin. Ay, gilog. Ayaw ba? Ayaw lagi. Ayaw ba? Sana naman. Parat ba ni Mundunggan? Wala, di ko ganun ka. Dali. Ay. Ani! Ay! Sibat na ako, baway ka. Ay! Sugab dagan biyaran niya. Hoy! Yaan. Unsa kini ako nakita. Di pa ko manilap, manukat sa ko. Nagpamasahe ko kay Petilain akong lawas. Ay, unsa kini ako nakita. Ay! Pamasahe? Hindi ko mamasahe ba? Nagtibak tong ba yung babae? Nag-reversos niya nagtibak? Lumaw mo nilang outfit. Hindi nila Unsa ginasulod. kini? Unsa kini? Pagdakag na!
Agay, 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 agay. Baka ka daw! Ako to tiyagi. Oh, agay, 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 agay. Tama na! Ikat to diya sa ila nung iking sa spato ni nung iking ako gito. Agay, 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 agay. Wala, let me explain. Dili. Mura na ba yung kagwapo? Dili, dili to. Mali to yung nakita. Kusay mali! Kusay mali! Rosalie, mali ang imo na sayop ka. Sayop kasi mo nakita. Susukapi ka ka. Dato pa rin magsugot na kami kakakadalit kayo ka. Agay, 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 agay. Agay, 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 agay. Gano'n ka? Wala lagi mali. Kay Puago, tawada ka. Magbulag ka! Magbulag ka! Ayun, buhata. Rosalie. Magbulag ka. Maluoy ka, Rosalie. Ayun, buhata. Grabe kayo. Rosalie. Hindi na kukuha ko ka naman ako buhat ng Jason. Rosalie, sayang kaya tutulog. Malukad ko. Tulog na taga-tuig. Wako na ba? Hapit na tabukupat ka tuig. Masayop mo Aming yun. kabalo man dahi ka, ana. Ha? Masayop mo yun ta. Natagbaw na ka na ko. Rosalie, Gusto ka atong babaeng baling kagaso na nagtibak ka nag-reversus, ha? Hey, dito kasi ha! Rosalie, please. Dito kasi ha! Kuha ba mo puntos kami itong may harap? Rosalie, please, sa'yo. Grabe kayo, Diyos, grabe ako bakit. Mahal ko ikaw. Mahal! Ang kinilo. Rosalie. Magbulag na ta! We're break up! Huwag na mamisa ko ano ba alam mo. Rosalie! After 1 year, Grabe na kayo si Tard, no? Kaning gaso na lang. Tim na-enjoy kapoy lang kaayon, no, ha? Lagi si Tard. Kami nang ipin pa kamala itong kasal ni Chonenta ni nga Marcos Sandotel. Bitaw, Omar. Ano binay mo, Omar, no? Kailangan ko diri sa Marco Sando. Kaon, Mark. Kung sa'yo gusto kaonan mo, kalawa pa rin mo na ka. Wala pa rin mo na kaon, Mark. O, kani o, pagkakaon ani o. Nga. Dalawa. Sa pa rin pagkakaon ni mo. Kasi pagkakaon mo sa kuha si Tard na kapaw man ni Matgawas. Manggawat na lang sa kitaan ni Jai. Anak ka, Jai. Alam mo kayo, mawala na bulalong kabaw, magudbi. Gusto ka ning uyok sa kabaw? Oh, anak ka, patkin sa tanim mo na yung galikon. Ayo, anak ba? Dito si Tart, lipay ko nga diri honeymoon sa Marco Sando. Kaon niya kung sa'yo gusto niyo kaunon ka na. Wapit yun mo na kaon sa mong di mo kinabuhi ba, ha? Oh, sige, order ko karon sa kanang kani. Kabalo ka? Sa akong paborito nga kaunon.
Unsa man? Ikaw. Aog yun. Kirby. Ngingigaan. Approve. Isda po niya. Kuanong matang kanding kay makailang matang baka kay bukan kay na kay matang kanding lang. Ay, barato na kayo ni Say Muhammad nga Miss Beautiful. At ako lang ni Say Muhammad 250 kilo. Barato. Labas pa kayo doon, tanawa? Talinis pa kayo ang pilok. Grabe na nakailasis mo ng inyong kuano eh. May isda dala. Isa ka kilo ang kuano nga. Ay, salamat. Mali na nito ko. Ay, basta gusto ka mukaon na nikuan. Mugaong, ako na lang ipagkapinyo mo. Di ko alam bugaong oy. Sumay na ba na gaumong pa man nag-yellow submarine oy. Medyas na yan ikaw. Sige na. Di ko dyan ka salamat no. Salamat. Ay, nukos. Gusto ka nukos? Ay kada ka na nugos puti. Ay, kaya. Wala mo dyan ang tanan na luspan. Ikaw na mahawa sa tubig. Di ka maluspan. Naman yung nugos puti no. Alam gusto na ako itong nugos puti kay itong kayong ata. Sige, sige. Sige. Kaya kilo ato nang. Ito na nga kung barato sa mus. Ako na lang, 25 na lang kilo. Pato ko nga nilang nugos puti oy. Ay, barato Asa na. naman nila nagkuha ni sa bigas ni Dahal. Ano sila nagkikuha ni? Bukan mo na nag-culture ko na silikon sa balay. Ako gisabay sa ako mga gapi. Sige na. Gapi, kami kinaan na gapi kanan. Kana, sortel, mora ba? Mabuhi din ni sila diri. Sige, lagay ko ng 2 kilo no. Sige, ada na madam. Salamat, madam. Inita diri sa palengke. Uy, wala mo ko ni. Jason? Rosalie? Nanari kay quadripesto diri sa palengke di. Ay, Unog. Baligyan ko prutas. Ginangkat ang kalina no bintan. putas kamuritsing man lagi ka. Huling up. Eh, nag-silent mo kukuling. Okay. Kumusta? Okay lang. Ikaw, kumusta naman ka? Kinumdum ba ka ang sarong adlaw? Oh, painom ko. Kuan ko dili. Oh, abot na kay gapon. Kuan mo gapon, Martes. Abot lang ron sa ron. Bigi. Gigalimtan na giday ko nimo. Anniversary ra ba ang nato no? Amaw ba? Pero Ikalima ka tuig nung tanato karon kung wata nagbulag. Kasi kaya ka Jason, ganda nga. Nalaminyo naman gugkon. Kabalo mo ko. Dito mo ko sa gawa sa simbahan pagkasal nimo. Mayo kay niya ka. Umal ka ni sulod lagi. Stricto mga resepsyon ninyo. Gigutom na mga ganito ko ato. Na tikit man na inyo. Alangan na sir, dapat siguro ka. Hindi, Kalong sleeve ko pero ba magugay pasulod kay wa man daw ka invitation card. Maupod. Disorte ta ka kay padadaan tagang paklans dito sa kawas. Luwi po ka kaayo. May mo ba makita tanyong gabi? Ay, Sige na. Last na lang good. Usulod ka may istorya. Please. sige, Sa dating sige. tagpuan. Sige. Sige, bye. Alas 7 ha. Alas 7, sige. Hindi ko siguro ito siya masipot. Alas 8 naman, maragwa. Wa pa manggit siya. Wa pa may kasikas ni Rosalie. Jason! Naapot siya. Kasi siya kay Kason ha, kay... Naliit yung ko kay...
Palubya ka, nangita pa kong alibay, nangita pa kong rason ka para makasibat kus kong bana. Sa ato pa, interesado ba na gyapon ka sa chorus, Ali? Sulti ang taka. Di na ko. Di na ko kaya. Di na ko gusto nga. Oh, tinuod, di ko mata ka. Di ka mawala sa kong kasi-kasi. Apan di na ko kaya nga maglubid sa kong bana. Tama na to, kaya magbalik-balik ka pa tong issue, Ana. Magbalik ta, balik-balik ka tong issue. Di na nato balik ko ng issue. Wala na, kaya mauna magyapon na tong routine sa tong relasyon. Hindi naman kinanglan naman na ito nga mag-separate yun na. Move on ka, kaya ako nakamove on naman ko, ha? Sige na, dahil magkagbulaga rin, manambok lagi ka. Isali, wala na mag-rated chance magbalik. Wala na. Inodson, naigugma pa ko ni mo, apan, dihan na lang kutob. Pinaman mo, dawat man ako biyaan na ni biyaan mo yung banam. Hindi na mo Kasi kay- bata dali. Butan kayo si... Butan kayo si Juan. Benji Mario. Ha? Kana lang, maula na imong Madugay ako na siya matunan nga higugmaon, ha? Na ikaw, pasaylo ako din na pwede magbalik. kay mahal ko ikaw, Rosalie. Tulad sa katuwing gawa talagang kita, ikaw na unod sa una-una kasing-kasing. Pasaylo ako pero nakadesisyon ako. Mula na ako ibilin sa mo, ha? Remembrance. Sa mana? Trapo. Ipahid na si mong luha niya. Sikma na si mong situn, ha? Ya ka na. Rosalie. Sige na. Rosalie, please. Sa kumbana. Rosalie! Rosalie! Honey, nakakuha kong ticket niya sa bus. Sa plano, mamakasitag Palawan, okay? Mabahan eh? Alam mo pa yung alalas Palawan na hani ba? Durante mo biyahan na mamakasyon. Hani, salamat yung kayo nga. Mo kung... Hindi mo masunod hani sa Boracay na puntahan niya. Sure, gusto pa kas kamigin? Papuntos kamigin, kaya ka tayo masalbot. Naman, Island, Nayas Free, o Glecos Free. Hani, gusto niyo ko manglaag ta. Hindi sa tama maligis Davao, ha? Mag-tour yun ta, bisang asa. Sure. Wala dyan ko nagpadala sa akong ibati at ang tungura, Dolanday. Muangkon ko, lisod kalimtan, si Jerson. Apan, naminyo naman ko. I-focus na ako sa kumbana. Ug nga, sa among honeymoon, kaya ron makabato na may ugkaw galingon na mong anak. Finally, makaingon ko nga, I've moved on.
Lain din ni makamove on ka no kay dukaon ka usahay. Sige ginaon